akong giabi-abi ang atong mga kapaglaom nga naa karon na himutang silang tagsa-tagsa ka mga puloyanan ining atong pinasahi nga programa ug sa inyong makanunayon nga pagsunod sa programa sa atong Hope Channel Southern Mindanao. Ug ako usab nga ipaabot ang mainiton nga pagtimbaya gikan dinhi sa ato nga buhatan ug sa ato nga studio sa Southern Mindanao, gikan sa atong maabtikon nga presidente Elder Rene Rosa, sa ato nga mamahandi ug sa atong station manager serving Nuelen Sanis, ug sa tanang mga directors and office staff, ug maingon man sa atong mga Hope Channel crew nga sa kanunay nagapaluyo nining atong programa dili makita sa kamera apan dili malilong ang ilang mga paghago, ang ilang pagpulaw sa tanan nga mga programa nga atong gihimo dinhi sa Hope Channel Southern Mindanao. Gani mga kapaglaom, pahimutang kita karon sa atong tagsa-tagsa ka mga nahimutangan, among giabi-abi kamong tanan niining atong pinasahi nga programa niining mga taknaa. Sa atong mga avid listeners sa 95.3 FM Hope Radio dinhi sa Jensan, hinaot nga naamo karon sa maayong pagpaminaw o mabulahan kamo nining atong panagkauban nining dapit sa kagabion. Maingon man sa Envia Radio 89.7 sa Akmunan, o maingon man ang atong Hope Radio Tampakan 95.3, o sa Isulan Adventist Radio 93.5, o ang Lighthouse Radio sa Senator Ninoy Aquino, o maingon man sa GNN Tulunan nga kanunay sab nagasibya. Amo kamong giabi-abi o gipasalamatan sa inyong pag-tune in niining pinasahi nga programa nga atong pagapatalinghugan. Maingon man sa atong mga Facebook and YouTube viewers nga kanunay nagasunod nining atong tulumanon, palihog mga kapaglaom, i-like o i-share aron daghan usab ang mabulahan sama kanimo niining pinasahi nga programa. O alang sa pagpadayon, ato una iduko ang atong mga ulo alang sa pag-ampo. Mahigugmaon nga Dios, tagiya ikaw sa among hinulaman nga kinabuhi. Among gipasalamatan ang mabulawanong kahigayunan. Diin makahimo kami sa pagpaminaw sa imong bililhon nga mga pulong. Nga maoy magahatag kanamog kalasag, kaligun sa pagpangalagad niining katapusang mga panahon. Tuguti Ginoo nga samtang kami magtuon sa imong balaan nga mga pulong, among ginaampo ang imong pagpakiguban kanamo. Dili sab namo kalimtan sa pag-apil sa among mga pag-ampo ang imong mga katauhan nga nakasinati sa mga balatian sama sa among naeksperyensyahan karon sa pandemya nga mao ang COVID-19. Tuguti Ginoo kun asa man sila karon unsa mailang kahimtang, ako nag-aawhag kanimo nga ikaw mag-aayo kanila. Ug sa uban pa namong mga kaigsoonan nga adunay mga ginabatyag sa ilang kaugalingon, uban pa nilang mga balatian, Ginoo, ayuho nimo sila. Ug niining kagabion, ang imong mga pulong mo'y magpabilin nga paglaom sa among kasing-kasing samtang kami magatuon niining bag-o na usab nga suhito ni sa among pag-broadcast niining mga taknaa. Daghang salamat nga ikaw magatubag sa among mga pag-ampo. Kini among ginatugyan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.
mga kapaglaom nining ato nga siri nga naguluhan almost home. Usa ka matahom nga suhito mga kapaglaom nga ngay natong taganog pagtagad. Sa dili pa kumopadayon ako dayong itimbayang ako nga panimalay nga naa din na sila karon naminaw duyog kanato ni ining pinasahi nga programa. Alang sa pagpamalandong ni ining kagabion. Atong ablihan ang una nga teksto sa balaan nga kasulatan. Sinulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Corinto nga nagaingon sa ikaduhang Corinto kapitulo 5 versikulo 1 nagingon, "For we know that if the tent our earthly home is torn down, we have a building from God, a home not made with human hands, eternal in the heavens." Matud pa ni Apostol Pablo mga kaigsunan, kay atong nahibaluan nga kun ang yutan-on nga balay nga atong balong-balong matunas, kita may usa ka tinukod gikan sa Dios, usa ka balay nga dili binuhat og kamot, balay nga walay katapusan sa mga langit. Si Apostol Pablo mga kapaglaom naghulagway og duha ka puloy-anan ni ini nga teksto. Gitawag og earthly home og ang heavenly home. Iya kining gipresentar ni ini nga teksto mga kapaglaom. Og iyang gihulagway ang yutan-on nga puloy-anan aron imong og akong masabtan ang langit nun nga puloy-anan. Ang yutan-on ikaduha mga kapaglaom nga gusto ipresentar ni Apostol Pablo nga ang yutan-on nga puloy-anan usa ka temporaryo og ang langit nun nga puloy-anan is eternal. Mauni ang pamahayag ni Apostol Pablo mga kapaglaom nga ang atong puloy-anan ni ini nga kalibutan may katapusan, matunas, magunob mga kapaglaom. Apa nag-ingon siya, may usa ka puloy-anan nga dili binuhat og kamot, tawhanon nga kamot mga kapaglaom, apan kana ang Dios mismo ang nagbuhat og walay pagkagunob og walay katapusan mga kapaglaom. Gusto ni Apostol Pablo ihulagway ang atong yutan-on nga puloy-anan aron nga atong masabtan kung unsa ang gitawag langit nun nga puloy-anan. Ang atong puloy-anan dinis kalibutan mga kapaglaom musugutag sa dili, mubati ta og kakomfortable sa atong kinabuhi. Unsa man nga puloy-anan, unsa man nga klase nga balay o puloy-anan ang imong naangkon sa kalibutan, walay ikakumpara kana mga kaigsuunan sa atong kaugalingon nga puloy-anan. Ang uban kaninyo nakatulog man sa nindot kaayo nga mga balay, siguro mansion, apan uban ang uban kanato nagpuyo lang sa usa ka ordinaryo nga balay. Apan ang balay nato mga kaigsuunan matud pa sa alawiton, dili ikakumpara, walay pinakanindot nga dapit dinis kalibutan gawas sa atong puloy-anan. Buhat ipasabot mga kaigsuunan nga ang imong puloy-anan ug ang akong puloy-anan adunay gitawag nga environment nga nagahatag kanimo og kasiguruhan. Gani muadto ta sa ubang mga panimalay ingnon dayon ta nila nga brad, sister, pastor, feel at home ha, buti pasabot nga
Magpuyo ta uban kanila atong batiun nga kini ato. Kay kun ang atong puluyanan mga kaigsuunan, walay ikakumpara. Kay nga naman, ingon siya, home is a place where you can totally relax, a safe heaven where you can laugh, you can cry, you can share your heart in safety. It is your and mine home. When you have been gone for a while and you get close to home, you just get a little thrill inside because you are almost there. Bisag unsa daw ang kahimtang sa atong panimalay dinis kalibutan mga kigsunan. Bisag unsa kapayag, bisag unsa ang iyang structure sa pagkangalan nga atong puluyanan mga kigsunan, walay lain nga lugar nga nindot nga ikatandi mga kigsunan ni ining atong kaugalingon nga puluyanan. Ug nag-ingon siya, kun mo palayo daw ta sa atong balay, unya mo balik ta mga kigsunan, adunay gitawag nga kahinam, kamingaw nga atong mabatyagan, mabati sa ato nga kinabuhi. Gani, mga kapaglaom, ang dictionary nag-ingon, it is a dwelling place for one who lives together with the family or in a social unit that occupies a household that offers an environment of security and happiness. Ang puluyanan, mga kapaglaom, magahatag di ay kanato kini og kasiguruhan. Magahatag kanato og comfort og mahinumduman ako sa gagmay pa mi, mga kigsunan, nga samtang kanang nakaagimi sa bukid pagpanguma, unya nay usa ka panahon nga siyam katubulan nga walay ulan, hilabihan ang init, wala nay bangkaon ang mga tao, lagyo mig pangabot mga kigsunan og asa mi mangita og kanang harbisunon nga mga mais. O gabi ninyo, gipas-an namo ang sinako nga bahin namo sa among pagharvest mga kigsunan. Giuhaw mi sa hilabihan ang init, grabe. Unya layo pang among puluyanan mga kigsunan. Ang pangandoy nga makaabot na unta sa among puluyanan, naghinam-hinam mga kapaglaom. Siguro inyo na nasinati. Siguro kapoy ka na og layo pang imong puluyanan. Ang imong gibati mao nga gusto ka na makaabot sa imong puluyanan. Dili na sab nako malimtan ang usa namo ka district pastor nga miagi sa amo nga distrito, nagwali siya layo gikan sa among dapit. Kami ang gitawag og mother church at the time, mga kapaglaom. Og abi ninyo, samtang nagwali sulod sa 21 ka mga gabii, imagine mga kapaglaom, matag gabii mo hike mi og 7 kilometers, mutabok mig suba, mabasa gyud mi mga kigsuunan, kay tagahawak sa mga tigulang, kanamong gagmay, gagmay pa man mi, maglukso-lukso mi, arundili mi, malumos. Pagkagabi, mga kigsunan, manguli mi, alas 8:30, mugikan, muuli mi, ngadto sa among puluyanan, 7 kilometers, mga kigsunan, magsulo lang mi. O kami nga bata, nga kapoy gikan sa dula, kapoy gikan sa trabaho, samtang mi maglakaw, mga kigsunan, mupiyong-piyong mi, o gunya, mapandol din na sa kadalanan ang amo, ang akong pagbati ni adtong panahon ng makigsunan. Nga makaabot na gyud sa among puluyanan kay nindot na gyud ipahulay. Mauni ang pagbati sa panahon nga kita nahilayo o mubalik sa puluyanan nga ang kahinam atong
mabatyagan mga kapaglaong. Gani ang usa ka alawiton nga nagaingon, "There's no place like home." Walay lain nga pinakanindot nga dapit mga kaigsuonan gawas sa ato nga puloy-anan. Busa ang atong pagtuon nagaingon, "Almost home." Buot ipasabot nga sa atong pagbaklay niini nga kalibutan, naa ang pandemya, naa ang mga pagtilaw sa kinabuhi, ni ang mga kasakit, ni ang mga pag-antos, mga kaigsunan. Pero kung imong mabati ang pulong nga nagaingon, "We are almost home," mga kapaglaom, daw unsa kanindot hulagwayon nga magdali na ta nga makaabot na sa atong puloy-anan. Si Mrs. Ellen G. White nagaingon, "And we are living in an important and eventful age. We are almost home. We may now have in our hearts joy and peace that are unspeakable and full of glory. And soon, at the coming of Christ, the prize that lies the end of the Christian race will be ours to enjoy throughout ceaseless ages of eternity." Mga kapaglaom, daun unsa kanindot nga paminawon nga mga pulong nga nagiingon ang usa ka lagad sa tao, sa Dios, "We are almost home." Ang buot niyang ipasabot nga duol na ang mahimayaon nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Ug ang ganti, mga kapaglaom, hapit na nga atong maangkon. Ang lumba sa Kristohanon nga pagkinabuhi, hapit na matapos. Ug unya, magakalipay na kita nga makigkauban sa atong buhi nga Dios throughout that ceaseless ages of eternity. Daw unsa kanindot, mga kapaglaom. Apan gusto nako nga Tagalog pagtagad, nga adunay mga sitwasyon sa kinabuhi samtang kita naga-approach sa atong puloy-anan. Akong gihisgutan ka ganina nga samtang duol na sa puloy-anan, mibati kog kauhaw, mibati kog kakapoy, mibati kog kanang kaluya. Gusto na ko makaabot, mga kapaglaom. Ingana usab ang atong masinati samtang kita nagkaanam o kaduol sa mahimayaon nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Buot ipasabot, mga kapaglaom, samtang kita nagaanam o kaduol, ang kahinam na ang makigsunan apan sa laing bahin, sama sa atong nasinati nga pandemya, dili ikalimod nga ikaw ug ako makasinati usab niini, mga kapaglaom. Usa ka butang nga gusto nakong tagan ug pagtagan. Sa istatistika, mga kaigsoonan, sa tibuok nga kalibutan, nga ang aksidente natala, mga kaigsoonan, nga ang grabe or gitawag nga fatal accident na hitabo, mga kapaglaom, 15 miles before na ang ato nga puloy-anan. 15 miles na lang, mga kaigsoonan, matud pa sa data, mauna ang accident matawag nato nga areas, mga kaigsoonan. Ngano ka, no? Naintriga ko ano, mga kapaglaom. Kay samtang di ay nagkaanam ka, gitunan ang 11,000 ka mga tao ug nakaplagan nga ang resulta sa ilang pagtuon, mga kaigsoonan, nga ang halos na disgrasya duol na lang sa puloy-anan. Gusto nako ni tagaan ug pagtagad niining kagabion, mga kapaglaom.
pamalandungi nga we are almost home. Close to our heavenly home. And we are going the last 15 miles. Apan igsuni ingon si Ginoong Hesus. Ingon siya sa mga tinunan, take heed that you do not be deceived because there will be many false Christ out there. Ingon siya, magbantay kamo nga dili kamo malingla kay naa ang magpakaaron ingnon magpakakristo og maga pahisalaag sa kadaghanan. Mateo 24, versikulo 4. Ang ikaduhang pagbalik, this second advent movement, I mean mga kapaglaom, is not repeatedly foretold and definitely identified in Bible prophecy. But the forces that seek to hinder its progress and thwart the purpose of God are also described. Hinumdumi mga kapaglaom, ingon siya, ang mahimayaon nga pagbalik ni Ginoong Hesus makita nato sa balaan nga kasulatan. Apan wala pud niya gililong gitago nga ang mga forces nga naga-hinder, nagapakgang sa kalampusan, labaw sa tanan, sa katuyuan sa iglesia diin kita nahimutang mga kapaglaom. Gidescribe usab sa Ginoo nga mauni ang mahitabo sa katapusang mga panahon. There shall arise false Christ and false prophets and shall show great signs and wonders that in so much that if it were possible, they shall deceive the very elect. Mga kapaglaom, nga bisan pa ang mga pinili, malingla niini. Mao'y hinungdan mga kapaglaom kung inyong naobserbaran, gikan sa atong mga kaigsuunan, ato kining nasinati, matag karunugunya mga kapaglaom, gidala nako ni siya nga mensahe alang sa pag-abli sa atong unahuna, nga dili kita malingla because we are almost home. Mga kaigsuunan, duol na ta sa ato nga puloy-anan. But take note, the accident prone mga kapaglaom naana sa 15 miles sa dili pa muabot ang atong puloy-anan. Basi ug madisgrasya ta mga kapaglaom. Si Apostol Pablo, wala lamang siya nagpahimangno sa mga tigulang sa iglesia sa Ephesus sa mga mabangis nga mga lubo nga musulod sa iglesia. Apan siya usab nagaingon, magbantay kamo sa inyong kaugalingon kay adunay pagasudlon kamog mabangis nga mga lubo nga dili maluoy sa panon ug gikan ragayod kaninyo adunay magpanindog nga mga tao nga magasultig binalitad sa pagpamira sa mga tinun-an ngadto kanila. Mga kaigsoonan, kini nga mga panghitabo sa panahon ni Apostol Pablo nahitabo ug mupadayon kini mga kaigsoonan hangtod gyud sa duol na lang nga panahon sa pagbalik ni Ginoong Hesus. And we are experiencing that, my dear brothers and sisters. Ang iglesia kanunay, nakigbisog, gikan sa apostasya, tungod kay we are 15 miles na lang mga kigsunan, muabot na ta sa atong puloy-anan. Ang yawa nakigbisog sa paghatag kanato ni ining mga butanga aron daghan usab ang iyang malingla og unya dili makaabot ni anang langit nun nga puloy-anan. Mga kapaglaom, ang atong leadership sa iglesia kanunay nagapahimangno sa atong mga kaigsuunan
kay mao kini ang kahimtang mga kaigsuonan nga mahitabo. Nagka-coincide ang atong pagbiyahe sa kalibutan ug ang atong pagbiyahe ngadto sa langit nun nga puloy-anan. Ngang istatistika nagaingon nga 15 miles before ta makaabot sa atong puloy-anan, mauna ang pinakadaghang nahitabo nga mga disgrasya, mga kaigsuonan, kay ang mga drivers samtang nagkaanam, nagkaduol sa ilang puloy-anan. Mubati na sila og kumpiyansa sa ilang kinabuhi. Sumala pa sa pagtuon, mga kapaglaon. Si Mrs. Ellen G. White nagaingon, "As we near the end of time, falsehood will be sumingled with truth that only those who have the guidance of the Holy Spirit will be able to distinguish truth from error." Mga kaigsunan, ang paglinglaraba, lisod nato ma-identify. Kay gihalo sa kamatuoran. Ang manuglingla, mga kapaglaom, dili mulingla nga opposite sa kamatuoran. Apan haluon ang kamatuoran. Tanawa ang fake nga mga salapi, mga kwarta, mga bills, mga kapaglaom. Ug dili nimo i-authenticate, makaingon ka nga, tinuod yun, daghang na biktima. Kay nga naman, ang mangingilad, mga kapaglaom, dili siya mangilad nga plainly. Pagpangilad o kaha ka ng magdala nga puro sayup. Apan ang sayup, mga kapaglaom, gitabunan o pila ka porsinto nga tama. Apan sa sulod, mga kapaglaom, adunay gitawag pagtuis sa kamatuoran. Tanawa. Dili nato malilong sa atong taliwala, mga kapaglaom, sa milabay nga mga katuigan, hangtod karon, hangtod sa pagbalik sa Ginoo, magabalik-balik, mga kapaglaom, ang apostasya ug unya tuison gamay, mga kapaglaom, may kamatuoran nga imong makita apan sa luyo di ay ni ana, mga kapaglaom, usa lamang kana kapaglingla aron ikaw og ako dili na makaabot sa atong puloy-anan. Tan-awa, mga kapaglaom, samtang kita duol na lang sa atong puloy-anan, ania ang mga buluhaton sa mga kaigsuonan, mga characteristics sa atong mga kaigsuonan nga nagahimo og mga panglingla. Naingon siya, "Arise in true movement." Mga kapaglaom, aron nga maka-deceive, makalingla sila, bisan pa ang mga pinili, ang mga false teachers and schismatic movement, mag-arise, mag-abuto, mga kaigsunan, gikan rapod sa Advent movement itself. Gikan rapod sa atong taliwala, matud pa ni Apostol Pablo, mga kapaglaom, "And we need constantly to remember that there is but a little danger to us from religious movements wholly outside our own." Magunahuna ta makigsunan nga ang makuyaw nga katalagman kanang gikan sa gawas, pero dili ang makalilisang, mga kapaglaom, kanang niya dinhi nagagikan sa gitawag true movement. Ikaduha, "Gather to themselves. They are never so much interested in making disciples for Christ as for themselves." Dili na nila business, mga kaigsunan. Ang ila lang, alang sa ilang kaugalingon, their purpose is wholly selfish, for it is to draw away disciples after them. They seek to accomplish their purpose by fair means or foul, not sparing the flock. Mga kapaglaom, unsang gisulti sa alagad? Wala sila'y pakialam, mga kaigsunan, kung unsay mahitabo, apan ang ilang katuyuan, mao ang pagtagbaw sa ilang selfish desire, mga kaigsunan. Aron sila mamahimong pangulo,
the craving of this so-called leadership, mga kapaglaom, mauni ang ilang ginatinguha. And let us aware of this kind of individuals or persons, mga kapaglaom. Sunod, tear down and scatter. One of the chief characteristics of false teachers in all ages is that they do their work among individuals and churches already established. Unta makigsunan kung imong pamalandungan, magsugod sila. Apan, diri sila sa true movement magagikan. Kaya ang ilang tuyo mao ang pag-tear down and scatter, makigsunan. Ug abi ninyo, bisag unsa nga klase nga apostasya nga magagikan sa iglesia, aduna gyud siya'y madala nga pipila, mga kapaglaom. Mauning ilhanan before we can reach our home, my dear brothers and sisters. This is one of the outstanding identification marks, mga kapaglaom, of divergent movement nga atong masinati 15 miles sa dili pata muabot sa atong ploy-anan. Closely imitate the genuine. It is of vital importance that we recognize that counterfeit are dangerous in proportion to their likeness to the genuine, mga kapaglaom. Ato gina siyang bantayan. Kay kung dili nato ni siya mabantayan, mga kapaglaom, sigurado gayud nga mabiktima kita ni ining katapusang mga panahon. Busa, mga kapaglaom, ang pagtuon kanunay sa pulong sa Ginoo, ang pagkonektar kanunay sa Ginoo, atong himuon. Because Satan is trying his best to tempt you and me, because we are 15 miles na lang, mga kapaglaom, muabot na ta sa ato nga puloyanan. Nag-ingon si Mrs. Ellen G. White sa Last Days Events, page 66. Our people need to understand the oracles of God. They need to have a systematic knowledge of the principles of revealed truth, which will fit them for what is coming upon the earth and prevent them from being carried about by every wind of doctrine. Unsa daw, mga kapaglaom? Kinahanglan gyud nga atong masabtan ang pulong sa Ginoo. Malipay ta nga kanunay atong gina-broadcast, wala tay tigom sa atong mga simbahan tungod sa mga restrictions. Apan puno tas mga mensahe, mga kapaglaom. Bisag asa ta moadto sa Facebook, sa YouTube, mga kapaglaom, na idaghang makapadasig, pero magbantay ta, mga kapaglaom, sa genuine. Muna amo kamong giaghat, mga kapaglaom, to stay tuned sa atong programa sa Hope Channel. Kay maghatag nato kini og mga pahimangno, paggiya nga makaabutang tanan ni anang langit nun nga puloy-anan. Magtuon ta kanunay sa pulong sa news, mga kapaglaom, sa atong personal devotion, sa atong family worship, sa atong corporate worship, aron dili ta madala sa hangin, mga kapaglaom, sa pagdani sa uban. Kay Apostle Paul is reminding each one of us to be aware of this kind of mga panghitabo sa kalibutan. Gani nag-ingon si Apostol Pablo, we are no longer to be like children, tossed around by the waves and blown all over by every wind of teaching. Igsuon, sa diha nga muhamtong ta, dili na ta mga bata, dili na ta madala, mga kapaglaom, sa bulog, ug ituya-tuya kita, ug igaliyok-liyok kita sa hangin, sa ubang mga pagtulunan, apan magpabilin kita nga ligon, mga kaigsunan, gikan sa mga batid nga paglipat-lipat, aron ikaw ug ako madala ni ining katapusang mga panahon. Ang balaan nga kasulatan maoy ato nga higugmaon, maoy ato nga tun-an, mga kaigsunan,
aron mahilayo kita ni ining makuyaw nga aksidente samtang kita nagkaanam ug kaduol ni anang langit nun nga puloy-anan. Finally, mga kapaglaom, ang Exodus o ang Advent Movement adunay susama nga kasinatian nga atong makita, mga kapaglaom. Adunay parallelism o gani, there were many of this defection in the Exodus Movement. Sa panahon ni Moses, mga kapaglaom, there were 250 leaders and 14,700 lay members nga nagabagulbol, nga nagarebuildi, mga kapaglaom. But they all went to pieces and came to naught, my dear brothers and sisters. While this original movement went on to the final victory under the divine leadership through the gift of prophecy. Mga kapaglaom, when under the leadership, bisan pa kita gitawag og mixed multitude like the children of Israel, mga kapaglaom, nga adunay nagbagulbul, adunay nagrebuildi, adunay dili kontento, mga kapaglaom. But neither God call out or gibiyaan sa Ginoo ang mga katawhan sa Dios, never. Apan ang iyang gihimo, mga kapaglaom, iya lamang gipangkuha ang mga tao nga nagrebuildi ug nangamatay silang tanan dinha sa kamingawan. Mga kapaglaom, we are nearing home. Hapit na kita muabot, mga kapaglaom, sa atong puloy-anan. Si Mrs. Ellen G. White naingon, and by, the gates of heaven will be thrown open to admit God's children. And from the lips of the King of Glory, the benediction will fall on their ears like richest music. Come, ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Then the redeemed will be welcome to the home that Jesus is preparing for them. Mga kapaglaom, ang Dios nag-andam kanato og usak kaluna nga kitang tanan makapadayon sa pag-alagad aron ikaw ug ako makabaton sa langit nun nga puloy-anan. Atong iduko atong mga ulo alang sa pag-ampo. Mahigugmaon nga Dios, among gikalipay ang mga pahinumdum nga sa among pagpaduol na sa imong puloy-anan. Masinati namo ang mga kamingaw, masinati namo ang mga kakapoy, masinati namo ang kalisud. Gani Ginoo, amo usab masinati ang aksidente sa kadalanan samtang kami magpaduol ni anang imong mahimayaon nga pagbalik ug amo nang maangkon ang imong puloy-anan. Ginoo, salamat nga ikaw nagpahinumdom ka namo. Tabangi kami Ginoo nga dili kami madala sa mga tao nga magaling lakan namo kay ang yawa na ning kamot niining panahuna kay mubo na lang ang iyang panahon ug unya ang imong mga liniwas mauy mupuli sa dapit sa yawa ug sa iyang mga manulunda ug kami pag-aabi-abihon ni anang langit nun nga puloy-anan. Ginoo, salamat nga adunay mga kaigsuunan namo nga mibalik na sa pagpangalagad, nga mibiya sa milabay nga mga kapanahunan, apan karon Ginoo, mibalik na sila sa mainiton nga pag-alagad ug nagsuporta na sa imong iglesia. Ginoo, tabangi kami nga kaming tanan magapabilin ni ini nga iglesia kay ikaw nag-agda ka namo nga imo kaming balikan ug imo kaming papuy-on yan ang langit nun nga puloy-anan. Dagang salamat nga ikaw magatubag sa among mga pag-ampo. Dawata kami nga pinasaylo sa among mga kalapasan. Kini among ginatugyan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus.
nga among manluluwas.